butang kanang Isayad ko na ang uban ka nato, excited na sa pagsugod sa Berman. Sa iyo pa, sa kaandawon, ikatan na sa Jose Marichan. Apan dili pakaroon mao ang Christmas season. Apan ni ana na excitement, nagadala kini o daghan kapag pangunang-una. Excited na ta on what aspect? Sa unsa man na rason. Kung gano'n, excited ka basta Bermans na. Apan nagpasalamat ako on the other side kay ang atong excitement naghahatag o kanang klaro nga kalipay ka nato as we anticipate the celebration of the birth of our Lord Jesus Christ. So sa mga usapan, maayong butang ka natong tanan o welcome sa nahauna nga adlaw sa Setyembre o nahauna usab nga Domingo sa bulan sa Setyembre o dinhi nga bulan atong ginasaulog ang Christian Education and Nurture Program. Kini nga ministry sa atong simbahan, nagatutok kini sa ginatibuk-an nga paglangko o pagtubo sa matang kinabuhi ilano sa gahom o paggiya sa atong Ginoo. Busa niini nga celebration atong dasig ang matag usa ang atong CEN board maoy magalid sa ato ang pagsimba karong Domingo, mag-liturgies o maghatag sa mensahe sa awit. Kaya sunod Domingo mao ang CEN Sunday. Magandang na usab samtang sayo pa ang atong mga kabataan kay karong September 15 mausab ang Domingo alang sa mga kabataan. And then ang atong mga CYF mag-andam na usab daan alang sa CYF Sunday sa ika-4 na Domingo, that is September 22. And then sa September 29, ang atong mga CWA uban sa celebration sa list coin. So, maupini ang mga buluhaton nato niini nga bulan sa Setyembre. Atong gina-greet or gina-extend ang atong greeting alang sa nagasaulog sa ilang birthday o wedding anniversary niini simana. Gikan kini sa September 1 hangtod sa September 7 mga celebrators. Birthday ni Mati karong September 5 o wedding anniversary nila ni Mr. and Mrs. Angelo and Rowena Olaira. Kinahanglan natin sila sa dito gano'n i-extend ang ano ang talipayong pag-awit sa pag-greet kanila. Happy birthday to you. Happy birthday. Sweeter I say, it's so much.
pastor magbisita o magtuyok sa mga panimalay sa Sabado sa hapon. Karong Sabado sa hapon, ako kinahangyo si Tatay Leo na kuyugan ko niya sa pagtuyok-tuyok niya po sa inyong area. Atong bisitaon ang inyong mga panimalay, ang panimalay sa mga Valdez, sa mga Ombles, tanan na naatin na sa may Apupo. The society ba na? Sa mga. So, tanan ang ato ang bisitahon karon na Sabado sa hapon. Magsugod ta o alas 3, kay pagka alas 5 mo balik na din sa simbahan alang sa pag-andam sa mga guluhaton pagka Domingo. So, buot ipasabot ini kada Sabado at tunay panimalay nga atong pag-bisitahon. Okay? Para kini ilunsad ang ato ang family ministry, diin-isip inyong pastor, buot ako na makikduyog kaninyo sa pag-ampo sa sulod sa inyong panimalay, uban sa panaghisgot sa maayo ng mga pagtulunan sa sulod sa panimalay. So, daghan kaayong salamat alang niini nga giabli sa Ginoo nga kabuluhaton nato. Bisan na sayon ko nga grabe gyud ka busy, apan nakonsensya ako sa pulong ni Martin Luther King nga nagaingon, sa inyong kabisi, ikinahanglan ang panahon sa pag-ampo, kauban sa katawan sa Diyos. So, akong bahin-bahinon ang oras gikan Lunes kay pagkahuman ani karon kailangan ako mag-duty sa eskwelahan ko sa kadanan sa trabaho. So, Lunes hangtod sa Sabado yung undang ang ato ang buluhaton. Apan salamat sa Ginoo nga maoy nagalingkod ka natong tanan. Sa atong mga pag-ampo, ato gayon nga itugyan sa Ginoo ang tanan natong mga panitabot. Ang tanan natong gina-desire nga aron mahitabo sa atong matang kinabuhi. So atong lauman nga ang Ginoo mao gayon ang atong kauban sa kanulay. Sa tanan sa kalantian, sa tanan mga challenges nga atong ginaatubang, atong imanan, na kinintanan, temporaryo lamang. Everything is just temporary o adunay daghan na surprises ang Ginoo alang kanatong tanan. Usa, dili mag-uol, dili maluyag, kung adunay mga pagsulay sa kinabuhi kay proseso kini sa Dios aron ka kita mamahimong hingpit ug balaan sa iyang presensya. Padayon na atong simbahon ang atong gamhanan ng Diyos. Come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, the flock under His care. Today, if only you would hear His voice, do not harden your hearts. Let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Let us come before Him with thanksgiving and extol Him with music and song. For the Lord is the great God, the great King above all gods. Praise to
Lord God, ikaw mag-cover ka na ako sa balaang spirito, Amahan. O nga, walay babagihasa sa pagpaginaw ka ng Amahan. Lord, duga ang matagkasing-kasing na mahal. Ikaw magabasabot sa iyong pulong panukadlaw, Lord God. Pinigtanan na mahal ang kinasakan lang ang hatan. Amen. Remember that our Lord Jesus can sympathize with us in our weaknesses, since in every respect He was tempted as we are, yet without sin. Let us then with boldness approach the throne of grace that we may receive mercy and find grace to help in time of need. Let us confess our sins against God and our neighbor. Tanungog sa Diyos ang atong kinasing-kasing ng pagpangayo o pasayo sa atong mga kalapasan. Tungod diin ang iyang pulong sa balaang kasulatan nagpasalig. Ang iyang pagka-mapinatulon dili matapos. Ang iyang hugma alam kanatong tanan walay katapusan. Busa tuwod diini katawan sa Dios magmaya kita o atong sa ulugon ang pagpasayo sa atong balaan na Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you for saving my soul. Thank you for making me whole. Lord, oh, I love
balaan o walay makatupong kanimo. Ang kalibutan diin anaa sa tumang kabalaka, kamit-ngit o kadugod. Nagapangita sa imong kaaya o dili kini makaplagan kung ang matag usa dili mo ila sa imong bugtong anak na si Jesus, among Ginoo ug manluluwas. Busa niining kiniusan namo nga pag-ampo. Kinasing-kasing nga among ginatugyan ang tanan diha kanimo. Ug diha sa imong mahal na trono, sa imong kaluoy, among ginatugyan ang tanan. Nagaampo kami alam sa imong iglesia, sa mga buluhanon nga imong gisangon kanamo, ug diha sa pagsaulog sa Christian Education and Nurture Month. Imong pag-aablihan ang among mga hunahuna o kasing-kasing aron among masabtan ang pagkabililhon sa pagmatutong Kristohano nga angay gayud nga pagadawaton sa tanang mga katawan. Amahan, ginatugyan namon kanimo ang tanang anaa sa kalatian. Ang among maayong panglawas, tanang mga balatian nga nitakboy sa among mga panglawas. Especially na alam kang Pastor Alice, diin adunay pinabati sa iyang panglawas. Iningatap na nagahangyo kami kanino. Ikaw ang matag usa, ilabi na ang mga kaigsuunan nga anaa sa balatian, anaa sa tamdalanan, o nagahangyo sa imong pag-ayo kanilang tanan. Nag-aampo kami alam sa matang panimalay nga among pinarepresent kami. Imo o Diyos nga ipasanati sa matang panimalay ang kalipay, ang kadaugan, ug labaw sa tanan. Imong ipapati ang imong presensya nga dili kami mahisalam nga sa kanunay muduol kami kanimo aron sa pagtugyan sa tanan, kay kini nagapadayan sa among pagtuo o pagsalig kanimo isip gamahanan na Dios. Ang among mga paligkamot sa matag-adlaw, mga panginabuhian, kanunay nga among ginatugyan kanimo, tungod kay among ginaila, nga kung wala ikaw, wala gayon kami mahimo. Padayon nga imong ibugbog ang panalangin sa tanan namong mga paligkamot, mga trabaho, mga negosyo nga imong i-entrust ka na. Maluluyon nga amahan, paghayon ng panalangin o giyahin ang imong mga katawhan diha sa Lorenzo Construction, sa Ford Wheels, sa Polaris, sa Tatoy's Beatles, mga tindahan, mga kantina, mga hatcheries, pag-drive sa tricycle, pagpanagkamot matag-adlaw sa mga trabaho, pinaagi sa imong paglingkod sa among mga panglawas o Diyos. Masinatig lang ang kahapsay
sa among mga pagingkahon. Ayaw kami pasagdi, ayaw kami iyakin. Ang imong pulong nga mao'y iwag sa among mga liit, iwag sa among mga daladon, magpapadayon nga magadanag kanamong tanan. Ginaangko namo bisan pa ang tanang nagasaulog sa ilang mga adlaw nga natawhan niini nga semana. Kag mabitigit o sa manang tiayon nga nagasaulog sa ilang wedding anniversary. Sila ni Angelo Andrueta Olaira. O Diyos, ang imong pagpanalangin ilang sinatiyon. O sa tanang nagasaulog sa ilang espesyal na adlaw, apatalan namo na hibaluan. Ikaw, O Diyos, ang magapanalangin kanilang tanan. Ginatugyan namo bisan pa ang tibuok nasod Pilipinas, ang among syudad sa General Santos City, ang kasaulugan sa Tuna Festival diini nga semana, diin daghan nakatawhan ma-involved diini. Nagahangyo kami sa imong pagtabon kanang tanan sa imong mga katawhan. Daghan o Diyos ang gitipigan sa matag kasing-kasing, mga paghangyo na imo kini nakita na among ginaampo sa kanunay diha kanina. Dungga mo amahan o gayaw ihikaw ang tanang mga oportunidad kanamo aron kami mulampo pinaagi sa imo paggiya. Bendisyonin bisan pa ang tanan nga nagamagdos, ilabi na si Bingkay sa kinabuhi na anaa sa iyang sabakan. Pagtanang magwawali ni inatata, imong panalaginan, ang tibuok United Church of Christ in the Philippines, ang tanang katawhan na imong itawag, aron samyaw sa imong mga pulong. Dungga ang among mga pag-ampo, ginatugyan na o kinintanan, uban sa malipayong pagpasalamat, pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo ug manluluwas. Amen. God answers prayers in the morning. God answers prayers at noon. God answers prayers in the evening. So keep your hearts in tune. Magatindog ang tanan sa pagkalod sa pagbasa sa balaang kasulatan. Diha sa Ebanghelyo sa atong Ginoo sumala ni Lucas, Kapitulo 11, gikan sa versikulo 33 hangtod sa 36. Ang sugat nga aniha kanato. Miingon pagayod si Jesus, walay tao nga magdagkot og suga aron taguan o takluban lang dayon o gantangan. Ibutang hinuon niya kini sa tungtunganan aron mahayagan ang mga musulod. Ang atong mata mao ang suga sa atong lawas. Kung hayag ang imong pananaw, hayag usab ang tibuok mong lawas. Apat, kung ngit-ngit ang imong pananaw, ngit-ngit usab ang tibuok mong lawas. Busa, siguruhan na nahayagan kagayon, kay basin ug ang imong giingon na hayag ngit-ngit diay. Ug kung ang imong tibuok na lawas nahayagan ug wala gayoy bahin nga nangit-ngitan, buhayan gayon ang tanan nga bahin, sama sa
sa pagsigang sa sugat diha kanimo. Ang Ginoo sa iyang gugma maghatag kanato kaalam aron masabtan ang iyang mga pulong. Amen.